Kumusta ka mong tanan dinha sa Pilipinas? Hinaut po nga ang Ginoo kanunay magauban kanato. Hinaut po nga wala nay linog sa Pilipinas. So ang tanan atong isalig nga na kaniya. So sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong manluluwas. Nga siya ang maayong balita sa atong kinabuhi sa kalibutan karon. Magampo kita. Amahan namong langit nun, daghan salamat karon nga kami makatuon gihapon sa balaang pulong. Naghangyo kami Ginoo nga ikaw mo'y magauban kanamo, nga ikaw mag-aabri sa among tagsa-tagsa kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manuluwas. Amen. Welcome. Nalipay kog dako nga kita makatuon gihapon sa pulong. Sa usang semana, kita gatuon sa sinulat ni Marcos sa kapitulo 1. Dito atong nahibaw-an nga si Jesus adunay gahom nga ang yawa mapahawa dina sa sulod sa tao. Sa ilang panahon sa una usab dinhay mga piki nga makapagwa og demonyo. Maggamit sila daghang kay mga ugat, gamot, kung mga dahon, aduna sila espesyal nga hocus-pocus nga isulti, o makaingon sila nga nawala na ang demonyo, gusto na kog kwarta usab. Apan atong makita nga ang atong Ginoong Jesucristo wala siya magamit og daghan kayong mga herementa, kundi misulti lang siya. Ang pulong niya adunay gahom. Mas gamhanan pa siya kaysa mga demonyo. Iyang gipapahawa ang demonyo sa usa ka tawo. And then ato usab ditong mahibaw-an nga usa ka tawo nga nay leprosy. Sa kalibutan karon kadaghanan wala nay leprosy. Sa unang panahon siguro adunay leprosy. Adunay hospital sa Palawan sa unang panahon sa mga leprosy. Lisod kaayo ang kinabuhi sa leprosy. Sa unang panahon, kung ikaw na ay leprosy, ikaw ang tinamay sa katilingban. Walay muhikap nimo, walay muduol nimo. Apan ang atong Ginoong Jesucristo iyang giduol, iyang gihikap. Wala siya mahadlok nga magkasakit usab. Iyang giayo ang leprosy. So ug dito ato usab nahibaw-an nga gasugod na siya pagtawag sa iyang mga apostoles. So karon atong abrihan ang atong Bible sa kapitulo 2 versikulo 1. So ang unang Bible, ang unang libro sa New Testament mao ang Matthew and then Marcos. So naata sa sinulat ni Marcos atong mahibaw-an nga ang informasyon ni Marcos gikan ni San Pablo. Maunay sa mga theologians nga gikan ni San Pablo ang iyang mga pagsulat ni ining libro. So sa walay paglangay-langay atong basahon ang versikulo 1. Paglabay sa pipila ka adlaw, mipauli si Jesus sa Capernaum ug nadungog nga nahiuli na siya sa ila. So Capernaum mao na iyang headquarters sa iyang ministry, sa iyang trabaho. So daghang nakadungog si Jesus, daghang nang nahibalo sa iyang gihimo, so manugok gyud ang mga tao. Busa versikulo 2, nanugok ang daghan kaayong mga tao, dili lang daghan kundi kaayo. Nga tungod niini nahuot sila sa bisan gani diha sa duol sa pultahan, samtang si Jesus nagwali sa maayong balita ngadto kanila. So unsa maning giwalin ni Jesus ato na ning natun-an. Ang giwalin niya maayong balita. Ang buot bang ipasabot sa unang panahon ni Jesus walay maayong balita? Ang buot ba ni ipasabot sa atong Ginoong Jesucristo nga kining iyang mga kadugo, ang relihiyon nga mga Hudiyo nga relihiyoso kaayo, daghang himuon nila sa templo, dili maayong balita
ang ilang gihimo. Unsa man ning bot ipasabot ni Hesus nga maayong balita, espirituhanon nga maayong balita. Unsa may bot ning ipasabot maayong balita karon? Ang bot ba ning ipasabot nga maayong balita nga ikaw ug ako daghan og kwarta? Gwapo ang balay, gwapo ang sakyanan, walay sakit, mga anak na human sa university gat naanay trabaho, ang uban na sa abroad. Mao ba na maayong balita? Maayo gyapon ang balita. Pero ang buot ipasabot ni Hesus sa iyang pagwali sa maayong balita nga para usab ni sa imuha o para usab ni sa ako. Nga si Hesus gipadala dinhi sa kalibutan aron nga ang lala sa sala mawala. Aron nga siya ang mupalit sa atong kagawasan. Instead nga ikaw ang muadto didto sa impyerno, si Jesus ang nagpakamatay kanato. Iyang gipalit ang atong mga sala. Sumao na maayong balita. Kay bisag unsa pay himuon nato sa kalibutan, ang mga Hudiyo kay balo mo, aduna sila 613 kabalaod nga ilang sundon para sila makaadto sa langit, para sila adunay kinabuhi nga walay katapon. 613 dili na may balita. Ingon si Jesus, akong ihatag ang akong kinabuhi. Ako ang pinaka-perfect, pinaka-kompleto nga halad. Kanang gihalad nila sa unang panahon nga mga baka, kanding, karnero nga sunugon, gitabunan lang ang sala. Bisan og pila ka tuig mo na ilang himuon, dili makakuha sa sala. Niingon si Jesus, kausa lang, ako lang ang kumplito nga halad. Kung ikaw mosalig mutuo sa gibuhat niya dito sa Kalbaryo, aduna kay kinabuhing walay katapusan. Ang maayong balita ang bisag dili importante ang pagkarelihiyoso, kundi ang relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nay maayong balita. Dili tungod kay ikaw dato, dakag balay, o maayong tao, kundi ang maayong balita nga si Jesus nagpakamatay sa atong sala. Nga kita mosalig ang giingon mosalig, mosandig sa iyang gihimo. Mao nay maayong balita. Dili miyembro sa usa ka relihiyon. So, dili lang nato na padaghanon. Verse 3, may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan sa upat ka tawo. So, gusto na akong i-picture ninyo ni sa inyong hunauna nga si Jesus nagsermon sa usa ka balay, daghang tawo, puno kayo, ug dinhay upat ka amigo nga giyayungan ang ilang amigo nga paralitiko, na paralyzed. Wala ta kabalo kung sige ba siyang kaog humba. Wala ta kabalo pero na paralyze siya. So kabalo tag paralyzed, ang uban dili makalakaw. Ang uban ang naong ma-change, ang uban magtakiang, ang akong papa sa stroke niya, sa tulo ka adlaw namatay dayon siya. Wala na siya nag-antos. So kining tawhana na paralitiko dinhi sa among lugar, bisag sa Pilipinas usab, pila ni katuig moadto ka sa ospital, daghang mo masahe, daghang mga doctor, mga nurses nga tabangan ka para makalakaw. Dugay ni kaayo. Tanaw nato unsa may gihimo ni Jesus. Tungod sa kadaghan sa mga tao, wala sila makaduol kang Hesus. Kay puno naman, na late sila. Busa, giukab nila ang usa ka bahin sa atop. Tungod gayod ni Hesus, ug ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Unsa maning klaseng pagkaamigo nga ilamang gihimo ni?
mao ni tinuod nga pagkaamigo. Nga ilag yung gihimo ang tanan aron nga matabangan ang ilang amigo. Dili lang ni amigo sa inuman, dili ni sa inuman o dili sa amigo sa hantak o sa basketball, sa tennis nga amigo, kundi kini ang tinuod nga amigo. Gaanto sila. Wala sila kabalo unsaon pagbayad sa atop nga ilang giguba. Unsa man siguro paglantaw sa iya nga kini sila giguba ang iyang balay. Pero wala nila to tagda tungod sa ilang paghigugma silang amigo. Tungod sa tinuod nga pagkaamigo, gitabangan nila. So mao nay tinuod nga amigo. And then og nganong ila man ning gihimo, wala pa sila kahibalo ni Hesus, nakadungog sila ni Hesus nga adunay gahom. Dako gyud ang ilang pagtuo nga bisag gub-o nila ang atop, ilang itunton ang ilang amigo, mituo sila, misalig yun nga si Hesus ayohon. Dako kayong pagsalig nila. Pasible usab nga ang paralito makasulti, wala man isulti din pero pasible usab siguro tingali ko nakasulti, hey, unsa may atong nganong inyo makong itunton ni? Pero misalig pud siya, tingali misalig siya nga ang atong Ginoong Jesucristo kay wala naman siya pag-asa. So kung ang tao wala na pag-asa, mudangop gyud ta sa usa ka tawo nga makaayo. Verse 5, nakita ni Jesus nga dako kaayo ang ilang pagtuo. Pagtuo kaniya busa, miingon siya sa paralitiko, anak, gipasaylo na ang imong mga sala. So si Jesus nakita niya ang ilang pagtuo o pagsalig. Dako kaayo, dili lang dako, kundi gidugagan pa og dako kaayo. Nakita ni Jesus. Aduna ba mo'y pagtuo, pagsalig ni Jesus? Nga dako kaayo. Mga butang nga murag paglantaw imposible. Pero kang Jesus walay imposible. So dinhi matingal kita kay miingon si Jesus, anak, gipasaylo na ang imong mga sala. Abi nato pagtungtong, pag-abot, miingon si Jesus nga maayo na. Nga ayun ka na ako, pero dinhi ang unang statement niya nga pasayloon ang sala. Ang mga tao gud sa unang panahon nga ang tao adunay mga sakit, ang ilang paglantaw ba perception nga nagkasakit tungod sa sala. Pero kitang tanan si Jesus nagtan-aw usab, nahibalo siya nga kitang tanan makasasala. Pero ang iyang giuna, gipasaylo na ang imong sala. Nahibalo ka og unsay implikasyon niini, unsay resulta, unsa may paglantaw sa mga relihiyoso sa ilang pagkadungog nga kini si Jesus nga magtutudlo makapasaylo sa sala. What mingon unsa may ilang paglantaw gyud. Verse 6, may pipila ka mga magtutudlo sa balaod. Kini sila eksperto ni sila sa mga balaod ni Moises nga naglingkod didto nga miingon sa ilang kaugalingon. Sa ilang kaugalingon lamang nganong nangahas man siya sa pagpasipala sa Dios. Walay tawo nga makapasaylo sa sala gawas sa Dios lamang. Nakasabot mo og unsay ilang paglantaw nila. Nakasabot mo og unsay ilang nasabtan sa gihimo ni Jesus kanang makapasaylo siya sa sala. Unsay giingon nila? Walay tao makapasaylo sa sala gawas sa Dios lamang. Tinuod man na.
walay makapalimpyo, makapasaylo sa sala, Ginoo lamang. Karon nadungog nila kining tawhana, ang ilang paglantaw ni Hesus tao lang, nga siya ang makapasaylo sa sala. Unsa man ibot ipasabot sa gihimo ni Hesus, pasaylo sala, but ipasabot nga siya Ginoo. Wala siya mosulti nga ako Ginoo. Mao man ay sulti sa uban. Dayon ipakita ninyo sa bersikulo nga si Jesus miingon nga ako Ginoo. Dinhi wala na to makita nga si Jesus miingon nga ako ang Ginoo. Pero ang iyang gibuhat, buhat sa Ginoo. Dinhi tinuod man na nga ang makapasaylo sa sala Ginoo lang, mao gyud paglantaw nila. So ang ilang pagkadungog ana nga si Jesus mi-claim, si Jesus mi-angkon nga siya Ginoo. Kay makapasaylo man siya sa sala. Miingon sila, walay tao nga makapasaylo sa sala gawas sa Dios lamang. So nadungog nila ang gisulti ni Jesus nga makapasaylo siya. Wala siya miingon nga akong Ginoo, pero ang iyang gibuhat, buhat sa Ginoo. Bisag atong tan-awon sa sinulat ni Juan sa kapitulo 1 nga ang Amahan nagbuhat sa kalibutan, si Jesus usab siya ang nagbuhat sa kalibutan. So ang Ginoo usab siya ang bisag paralitiko, iya din giayo. So ang gibuhat ni Jesus, makahibalo kita nga Ginoo ang iyang mga gibuhat dinhi sa kalibutan. So unsang reklamo sa mga eksperto? Nga gawas lamang ang Dios ang makapasaylo. Ang atong Ginoong Jesucristo sa verse 8, nasabtan dayon ni Jesus ang ilang gihuna-huna. Huna-huna lang na ha. Busa mingon siya kanila, nganong naghuna-huna man kamo ni ana? Naabay tao nga makabasa sa imong huna-huna? Dinhi ato makita nga si Jesus mabasa niya ang huna-huna. And then verse 9, hain may mas maayo. Hain may mas sayon. Sabi niya, hain man mas sayon. Ang pag-ingon ba ngadto sa paralitiko, ang imong mga sala gipasaylo na, o ang pag-ingon, bangon, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Karon ipaila ko kaninyo nga ang anak sa tawo adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa sala. Busa miingon siya sa paralitiko, bangon, dad-a ang imong gihigdaanan ug pauli sa inyo. So kining tulo ka bersikulo ato ning tan-awon because it is very important. Importante kaayo ni. Miingon si Jesus, hay may sayon ang pagpasaylo sa sala o ang pag-ingon, bangon, dad-a ang imong higdaanan og lakaw. Unsa may sayon? Ang sayon sa iya ang pagpasaylo sa sala. Og miingon siya, ang pagpasaylo sa sala walay makakita. Ang iyang gihimo nga ang kining paralitiko daghang makakita nga iyang giayo. Iyang giayo ang paralitiko. Og miingon siya, ang anak sa tao, kini importante ni kayo sa versikulo 10. Insya karon ipaila ko kaninyong tanan, ang anak sa tao, kay bloka, kung basahon nato dinhi, capital letter anak sa tao. Ang anak A, capital letter, dako nga alphabet A, dako, bot basabot nga gamhanan nga Ginoo, basta na ay capital letter. Unsa anak sa tao adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo. Unsa man ning giingon niya ang anak sa tao? Kinsa man ning anak sa tao nga iyang gi-claim, nga iyang giangkon,
nga ang anak sa tao buting ipasabot nga ako adunay gahom sa pagpasaylo. Ang amahan makapasaylo, siya usab makapasaylo. Kung basahon nato ang Biblia, ang Biblia adunay sobra sa 80 kapulong nga anak sa tao. Nga si Jesus miingon, ako ang anak sa tao. Hain man gunigikan. Nga sobra daghang kayong mga bersikulo nga si Jesus miingon nga ako ang anak sa tao. Iyan ning gikutlo dito sa sinulat ni Daniel sa karaan nga tugon. Gusto ko may bawaan ninyo ni karaan nga tugon sa kapitulo 7 versikulo 13. Muna'y pananawon ni Propeta Daniel. Pananawon ni Propeta Daniel. Unsa may nakita ni Daniel? Mingon si Daniel, nakita ko diha sa mga pananawon sa kagabhion. Pananawon. O aniya karon may usa ka mga miabot sa mga panganod sa langit nga usa nga sama sa anak sa tao. Sama sa anak sa tao. Nakita ni Daniel. Og siya miduol kaniya. So kining anak sa tao miduol sa amahan. Kaniya bisan pa ngadto sa tigulang sa mga adlaw. Kaning tigulang sa mga adlaw Ginoo ni mao na ilang description sa amahan. Tigulang sa mga adlaw. Og ang ilang gidalasya og ilang gidalasya haduol sa iyang atubangan. Subot ipasabot the ancient sa English dinhi, the ancient of days sa English, ancient of days Ginoo. Sa Binisaya tigulang nga tigulang nga adlaw, murag dili kaayo bantugan, dili kayo bugat, pero sa English giingon the ancient of days. Ang buot ipasabot mao ni Ginoong amahan. Og gidala ang anak sa tao didto sa ancient of days. Ang amahan, ang Ginoo gidala siya. And then sa nitabo, og may gihatag kaniya nga dominion ug himaya. Dominion, himaya, ug gingharian aron ang tanang mga katawhan, mga nasod, mga katawhan, mga nasod, o mga nations, countries, og mga pinulungan nga nga mag-alagad kaniya. So ang tanang tao sa kalibutan miingon dinhi mag-alagad kaniya, mag-alagad sa Son of God, sa anak sa tao. Mag-alagad ang tanan. Ang iyang dominion mao ang dominion sa walay katapusan. Ang iyang gingharian giingon kining anak sa tao, ang iyang gingharian walay katapusan. Buti pasot dako kaayo. Nga dili umalagi og ang iyang gingharian mao katong dili mabungkag. Mao na ang gi-claim giangkon ni Jesus nga siya katong gihatagan og gingharian nga dili molungtad. Nga molungtad og walay kalungtaran. Ang tibuok kalibutan iyaha. So si Jesus miangkon nga siya kadto.
So it's sumiing siya nga siya ang anak sa tao. So kung makabasa na kita sa sunod og anak sa tao, buti pa sabot kana siya ang gihatagan og dominion, gihatagan og gingharian sa amahan. Si Jesus miingon nga ako ang gihatagan. Kana, that's a big topic, pero dili nato lang padakon. Then, unsay nahitabo? Verse 10. Karon, ipaila ko kaninyo, kamong mga relihiyoso, ipaila ko kaninyo nga ang anak sa tao, si Jesus, adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa sala. Busa, miingon siya sa paralitiko, bangon, dada ang imong gihigdaan og pauli sa inyo. Sa pulong lamang ni Jesus adunay gahom. Kinsa may tao dinhi sa kalibutan nga moingon nga sa paralitiko, di bisag sa akong giingon ninyo dinhi sa among lugar nga maayo kayo ang mga hospital, dugay gani nga maayo ang paralitiko, usay gani dili maayo. Pero ang gihimo ni Jesus, dali lang giayo niya. Mao ni unsa ka gamhanan ang atong Ginoong Hesukristo. Mas gamhanan pa siya sa daghang mga santos. Samtang nagtanaw silang tanan, versikulo 12, mibangon ang paralitiko. Gipunit niya ang iyang gihigdaan ug mindali paglakaw. Tungod niini, hilabihan ang katingala sa mga tawo o gidayeg nila ang Dios. So, natingala sila, kinsa ilang gidayeg ang Dios. Sila miingon, sukad masukad, karon pa kita makakitag hitabo nga sama niini. Wala sila makakitag tao nga na-paralyzed, na paralitiko, nga nakalakaw dayon. Bisag ako, wala ako makakita. Bisag ikaw nga adunay paralitiko, diha-diha, na ayo dayon. Si Jesus, tungod sa iyang gahom, kaya niya ni. So dili nato himuon nga si Jesus tao lang, nga dili angayan nga simbahon. Kung unsa ang kaya sa Ginoong Amahan, iya usab nga mahimo. And then, so dinhi lang nato tapuson ang atong Bible study karon. Ato ning tapuson kining chapter, kining kapitulo sa sunod semana. And then atong tan-awon nga gipili ni Jesus si Levi, si Matthew. Ato usab nga lantawon ang mahitungod sa pagpuasa. And then ato usab nga tan-awon sa sunod semana ang pangutana mahitungod sa adlaw igpapahulay. Adlaw nga Sabado, unsa may atong himuon. So kining tulo ka topic nato atong tun-an sa sunod nga semana. Mag-ampo kita. Amahan namong langitnon, daghang salamat sa nga ikaw powerful, nga ikaw ang Ginoo nga makapasaylo sa sala. Ginoo, hinaot po nga kami mag-worship, nga kami mag-ampo dinha kanimo lamang, kay ikaw lamang ang makakuha sa among mga sala. Ginoo, daghang salamat sa maayong balita. Hinaot po nga kami mahibalo sa lalom gyud kung unsay buot ipasabot na ining maayong balita. Ginoo, naghangyo ako nga kung kinsa tong abrihan ang ilang kasing-kasing, nagaampo kami nga ikaw mosulod nga na kanila. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manuluwas. Amen.